Oras sa atong leksyon. Tulumanon nga sinimana nga pagtuon sa nahan-ay mga topiko gikan sa balaang kasulatan. Ug agig pagsugod, magampo kita. Among gidapit o Dios ang balaan ni Espiritu nga makigkauban kanamo nining among pagtuon sa imong mga pulong. Ipalukop kini sa tibok nga kalibutan. Panalanginan mo ang tanan nga nagasubaybay niini. Salamat nga ikaw nagatubag sa ang pag-ampo sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Sa makausapa, ako gihapong kutloon. Ang mubo nga sinultian ni kanhi Secretary sa Department of Education, Gisli Lapos. Education is solution. Sa espirituhanon nga kahimtang, kung kita magatuon sa pulong sa Dios, solusyon kini nga makapakgang sa atong mga pagduha-duha, sa atong kalibog, sa atong kaluyohon, ug sa pagtanaw sa isig katawo. Kung lamang kita magatuon sa pulong sa Dios, maedukar kita sa espirituhanong mga butang, mapaligo ng atong pag-alagad. Ug kung kini ato nang mabatnan, gunita nato kini. Magtukaw kita nga ato kining bantayan. Kay sama sa ginaingon sa bantugan nga radio commentators Cagayan de Rosete, ang lungsod nga nasayon, mo'y makapaligon sa demokrasya, apan ang lungsod nga nagapasagat, makapukan sa kagawasan. Atong lig-uno ng atong pag-alagad, pinagis pagtukaw. Pinagis pagbantay sa matag karon ug gunya. Ang atong topiko karon sa Lesson 11, December 5 to 15, 2015. The Covenant. Ang pakigsaan. Ang atong teksto makita sa Jeremiah 31:31 nga nagaingon, "The days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judah." Ang Biblia naghisgot og plural covenants. Sama sa Galatians 9:4, 4:24 rather, o Romans 9:4. Apan, strictly speaking, aduna lamay usa ka basic covenant. Nga ang basic covenant mo ang pakigsaad sa Dios, pinaagi sa grasya nga napadayag sa kaluwasan alang sa nahulog nga kaliwatan nga ilang madawat ang kaluwasan nga maong grasya pinaagi sa pagtuo. Mao gina ang basic sa covenant, mga kaigsunan. Ang pangunahuna nga plural covenant tungod manggod kay gibalik-balik sa pagpasantop sa Dios ang maong singular covenant or basic covenant aron sa pagtagbo sa panginahanglan sa tao sa lain-lain nga higayon. Sakton nga pagkasulti. One basic covenant nga mao ang kaluwasan pinaagi sa grasya. Gibalik-balik, was repeatedly told, depende sa sitwasyon ug kahigayonan ug panahon. Pananglit, maghisgot kita nining pipila ka mga covenants. Adamic covenant, gisaad ngadto ni Adan. Genesis 3:15. Abrahamic covenant, Genesis 12:1 to 3. Galatians 3:6-9. Gisaad ngadto kang Abraham. Sinaitic covenant, dito sa bukid sa Sinai, Exodus 20:2. Davidic covenant, gisaad ngadto kang David, Ezekiel 37:24 paingon sa 27. New covenant, bagong covenant, Jeremiah 31:31 to 33. Mga kaigsunan, kining mga pakigsaad nga atong gisgutan, lain-lain ang ilang panahon, lain-lain ang paghisgot,
apan basically usara ang covenant nga maong grasya nga magaluwas sa tao. Ang unang higayon nga gihisgutan ang gitawag bag-ong pakigsaad or new covenant diha sa Jeremiah nga gihatag ang saad nga nagalangkob sa pagbalik sa Israel gikan sa ilang pagkabihag nga ilang madawat ang panalangin. Bisan sa taliwala sa katalagman o kasamok, ang Ginoo nagtanyag gihapon ngadto sa mga badlungon nga mga anak sa paglaom o pagpabuhi o restoration. Mag-isgot kita, God's covenant with all humanity. Ang saad sa Dios sa kinatibukan nga kaliwatan. Atong makita mga kaigsunan, ang dagan sa kalibutan nga atong gipuy-an, hilabihan kamaot. Kung atong iatras ang kapanahunan sa panahon sa lunok, mga kaigsunan, atong mahulagway nga di ipod malikayan, ipakadaog yun ang lunok tungod sa kahimtang sa kangilngig sa pagkadaotan sa tao. Si Ellen White may dugang, ang Diyos naghatag sa iyang kasuguan aron mao ang magagiya sa kinabuhi. Apan ang iyang kasuguan gilapas, og ang kutob nga mahunahunaan nga sala mao ang resulta. Ang kadaotan sa mga tao dayag og mapangahason, giatakan ang hustisya ngadto sa yuta og ang paghilak sa mga dinaog-daog miabot sa langit. Patriarchs and Prophets, page 91. Kung atong tanawon, ang Genesis chapter 9, 1 to 17, ang Diyos nagsaad kang Noah. Kini nga saad mga kaigsunan duha ni kapuntos. Saad kini nga universal nga nagalakip sa mga katawhan, kamananapan o environment, yuta mga kaigsunan. Nagapil nini. Kini nga pakigsaad one way. One way lang mga kaigsunan nga pakigsaad. Nga naman, nagsaad ang Diyos nga wala na ilunop ng mahitabo. Og ang timaan ini mao ang balangaw o rainbow. Nag-ingon ko nga one-sided ang maong saad. Kay ang tao walay obligasyon ni ini nga saad. Wala sila'y gisaad. Wala panilni og obligasyon mga kaigsunan. Ang Diyos ra mo'y nagsaad nga ang kalibutan dili na dagmalan pinaagi sa lunok nga laglagon ang tibok na kalibutan og ang timaan sa saad mong rainbow mga kaigsunan. Gisilyuhan sa Dios ang yang saad. Akong balikon, kini nga pakigsaad is one-sided. Saad ra nga iya sa Dios, wala gisaad ang tao mga kaigsunan. Taliwala sa kadautan og kamaot sa kalibutan, atong makita ang matahong nga rainbow nga bisag unsa kang hilad ang kalibutan nga atong gipuy-an, ang rainbow matag karon ug niya atong makita. Timaan ka na sa saad sa Dios nga dili na laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunok. Mora kita sa saad ngadto ni Abraham. Sa Genesis 12, 1 paingon sa 3. Genesis 15, 1 paingon sa 5. Genesis 17, 1 paingon sa 14. Mo kini ang ginatawag Abrahamic Covenant. Saad sa grasya nga maong pasukaranan sa tibuok kasaysayan sa kaluwasan. Niini nagahisgot nga pinaagi sa pagtuo si Abraham misunod sa atong Diyos. O ang iyang pagtuo giihap o giisip nga pagkamatarong ngadto kaniya. Mao kini ang gigamit ni Paul na pagtulunan sa pagtabang sa pagpasabot sa plano sa kaluwasan ingon nga natuman diha gayon sa atong Ginoong Hesus. Sa Galatians 3, 6 to 9, 15 to 18, ang maong Abrahamic Covenant giconnect ni Paul sa plano sa kaluwasan. 1.
nga ang pagtuo dili buhat. Ni Abraham gihap kini ngadto kaniya nga pagkamatarong. His faith was counted righteousness on him. Ikaduha, ang mga anak o kaliwatan ni Abraham dili na sa unod o dugo, apan kung kinsa ang nakabaton sa pagtuo sama ni Abraham, sila mao ang iyang kaliwatan. 3. Mao nga bisan mga hintil nga mituo sila usab pagamatarungon, pinaagi sa ilang pagtuo sama ni Abraham. 4. Ang tanan nga mituo kang Hesus, sila mahimo nga kaliwatan ni Abraham, dili tungod sa dugo, apan tungod sa pagtuo. Galatians 23:29. Si Abraham sama kawatan dito sa cross. Ang kawatan sa cross giluwas, dili is binuhatan. Kay walay maayong binuhatan ang kawatan. Si Abraham usab giisip nga matarong, giihap nga matarong, dili tungod siyang binuhatan, apan tungod siyang pagtuo. Ang iyang binuhatan o ang atong binuhatan, dili makamatarong kanato. Hinunua, ang maayong binuhatan nagpakita nga kita na matarong na. Mao kini ang unod sa pakigsaad nga gipadayag diha sa pagtuo. Kung atong isumada, an Abrahamic covenant mo nga ang tao mamatarong pinaagi sa pagtuo. Nga kini gi-connect ni Pablo nga bisag kinsa kanato nga nakabaton og pagtuo diha sa atong Ginoo, kita kaliwatan ni Abraham, dili tungod sa unod ug bukog, apan tungod sa pagtuo nga sama ni Abraham. Mura kita sa covenant sa Sinai, Sinaitic covenant. Pakigsaad sa Dios sa Israel dito sa bukid sa Sinai. Si Moses, si Aaron, ug ang duha niya ka mga anak, kauban sa 70 ka mga tigulang o elder sa tribo, misaka paingon sa Sinai. Si Aaron nagrepresentar sa sacerdote. The 70 elders nagrepresentar sa nasod sa Israel. Misaka sila. Apan ang balang kasulatan ng ingon, si Moses lang ang miadto sa buntod sa Sinai. Ang iyang mga kaubanan, si Aaron o ang mga anak o ang 70 ka mga elders, derera sa tiilan sa bukid. Si Moses lang ang misaka dito. Nakigtagbo si Moses sa Dios. Gisultihan sa Dios pakigsaad. Og si Moses mihatag usab sa pakigsaad. Ang tanan nga gisulti sa Dios sa bukid sa Sinai, pagkanaog ni Moses, gisultian niya ang mga katawhan o ang mga katawhan midugang sa pagingon nga ang tanang gipamulong sa Dios among tumanon. Niini mga kaigsunan, ang covenant dili na one-sided, two-sided na. May gisaad sa Dios o ang tao misaad usab nga ilang tumanon. Ang kasaysayan ng pamatuod ug bisan sa atong kapanahonan nga pagsaad sa pagtuman lahi kini sa pagkabot pinaagis pagtuo. Kay kung saligan ra gyud nato ang atong saad, di gyud nato ni makabot. Apan kung ang saad tumanon pinaagi sa pagtuo, ato ning makabot. Buti pasabot nga ang saad sa pagtuman dili makabot kung walay langit ng grasya, pinaagis pagtuo nga atong mabatnan gikan sa Dios. Sa atong kaugalingon lamang dili kini matuman. Mga Hebrews 4:2 nagingon, ang mayong balita igo lang niabot, apan ang minsay dili makahatag og kayuhan kanila kung walay pagtuo kanila nga mamati. Mga kaigsunan, ang pagtuo mo ng basic sa covenant. Tanawa ra? Kita nagasaad sa Dios nga kita mutuman sama sa kapanahunan sa Israel. Apan dili kita makatuman kung wala kita'y pagtuo. Nagapasabot mga kaigsunan, nga sa wala pamutuman ang tao diha na ang pagtuo.
Kay dili mutuman ang tao kung wala siya magtuo, mga kaigsunan. Therefore, balik kita sa basic element sa covenant nga mao ang pagtuo. Mao ni ang dako nga panaglalis sa panahon ni Pablo ug sa mga Hudiyo. Kay alang sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, ang kasuguan ug ang pagtuman maong sentro sa pagtuo. Ang pagtuman sa kasuguan ug ang kasuguan mismo mo'y sentro sa pagtuo. Si Pablo lahi. Ang pagtuo maong sentro sa kasuguan ug sa pagtuman, mga kaigsunan. Okay? Sa Jeremiah 31 to 34, ang Diyos nagsaad nga iyang ihatag ang bag-o nga pakigsaad. Unsa maning bag-o nga pakigsaad? Ang bag-ong pakigsaad, dili bag-o ang basic element, kung dili bag-o nga gisulti, bag-o nga pamaagi. Okay? So balik ta. Dili kinisama sa Sinaitic Covenant nga gisulat sa papan nga bato. Kini nga bagong pakigsaad, gisulat sa Dios sa kasing-kasing sa matag usa kanila o kanato. Wala na yung usa nga magatudlo may tungod sa Dios, kay mismo siya nasayod na alang nini. Ang pakigsaad, niining gitawag bagong pakigsaad, nagdala sa kapasayloan sa ilang mga sala. Kasi, maura nga saad, grasya. Apan, bago nga metodo, ang method mo, wala na gisulat sa papan nga bato sama sa napuno kasugo. Apan ang pakigsaad sa Diyos, gisulat na sa matag kasing-kasing sa tao. Kini nga ginatawag bago nga pakigsaad, gihatag pinaagi kang Jeremiah. Sa taliwala ang pagkabihag kanila sa Babylonia, di nagyud malikayan. Bisan pa sa umaabot nga katalagman, ang Diyos kanila naghatag og paglaom. Sama sa unang panahon, nga ilang gilapas ang Sinaitic Covenant, ang mga Israelanon nahimong nabihag sa uban nga mga silingan nga nason. Apan ining panahon na, ang pakigsaad sa Dios maong mo-restore sa Huda gikan sa pagkaulipon, mga kaigsoon. Sama sa Sinaitic Covenant, kining gitawag bag-o nga covenant. Kini nga pakigsaad adunay ginatawag na element of relational. May relasyon. Mga nakigsaad ug ang nagsaad. Duha ni sila. Ug kining maong relational covenant nagaapil sa napulo ka sugo ug galing lang wala nagisulat sa papan nga bato. Gisulat na sa kasing-kasing. Sa Patriarchs and Prophets, page 372, si Ellen White nagingon, maura nga kasuguan nga gikulit sa bato, gisulat usab sa papan sa kasing-kasing sa balaang espiritu. Inay nga kita maong muhimo sa atong pagkamatarong, ato lang dawaton ang pagkamatarong ni Kristo. Ang iyang dugo maong naghinlo kanato. Ang iyang pagkamatinumanon atong gidawat alang kanato. Unya, ang nabag-o nga kasing-kasing sa balang espiritu, magadala sa bunga sa espiritu. Pinaagi sa grasya ni Kristo, magkinabuhi kita sa pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios, nga gisulat sa atong mga kasing-kasing. Ana ang espiritu ni Kristo, ngan kita maglakaw sama sa iyang paglakaw. Ang bagong pakigsaad nagadala sa kapasayloan sa sala. Sila maila sa ilang kaugalingon mismo. Ug mutuman sa kasuguan sa Dios, dili na pinaagi sa ilang kaugalingon, apan pinaagi na sa balang espiritu nga nagabuhat diha kanila. Ang daang pakigsaad diha lamang sa mga landong ug mga simbolo.
sa unang mga panahon ang ilang pakigsaad, ang pakigsaad sa Dios. Diya lamang sa mga landong o mga simbolo. Apan kining gitawag nga bagong pakigsaad, ana-ana ang realidad, ana-ana ang katumanan, ang kaluwasan kanunay, nga pinaagis pagtuo, ang pagtuo nga nagapadayag sa bunga sa Espiritu. Kung atong isumada mga kaigsunan mo, ang bagong pakigsaad, dunay kapasayloan sa sala, o ang pagtuman sa kasuguan, dili sa kagwalingong kahayod sa tao, apan ang gahom sa balaan nga Espiritu. Sa Jeremiah 31:31, paingon sa unahan, ang bagong pakigsaad ni Jeremiah adunay duha ka bahin. 1. May tuod kini sa pagbalik sa Israel ngadto sa Dios o iyang pagdala balik gikan sa pagkabihan. Mao ning elemento sa gitawag bagong covenant nga ang Israel nibalik na ngadto sa Dios. Ikaduha, may tuod kini sa buhat ni Jesus sa kamatayon sa cross nga gipadayag sa buhat ingon nga siya usa ka Misaya. Kansang kamatayon mao ang naglagda. Ang kamatayon ng Hesus mo'y nag-ratify, mo'y naglagda sa pakigsaad sa Dios o sa tao. Sa unang panahon, ang nag-ratify o naglagda sa pakigsaad sa Dios o sa tao, dugo sa mananap. Muna ang ginatawag nga ang unang pakigsaad, giratify pinagi sa mga landong o simbolo. Apan ang bagong pakigsaad, giratified, pinaagi sa dugo sa atong Ginoo. Maura nga basic nga pakigsaad. Ang nabag-o lang ang pamagi. Sa unang panahon, ang pakigsaad, gisilyuhan, pinaagi sa dugo sa mananan. Landong. Apan ining panahon na, sa bagong tugon, ang pakigsaad, gisilyuhan sa dugo ni Hesus. Dininiining bago nga pakigsaad atong nasabtan sa kinatibukan nga ang pagpadayag sa kaluwasan. Din kaniadto gipaagi kini sa mga landong ug simbolo sumala sa Hebrehanon 10:1. Sa Lucas 22:20 ug unang Korinto 11:24-26 nagaisgot kini sa Santa Sina. Nga kining Santa Sina gitawag og bag-ong pakigsaad. Nagaisgot kini sa bagong pakigsaad, dili kini lahi nga bagong pakigsaad sa gisulti ni Jeremiah. Connected ni sila mga kaigsunan. Maura na saan? Apan gisilyuhan lang sa dugo ni Jesus. Buti pa sabot nga ang bagong pakigsaad sa Jeremiah, gisilyuhan sa cross. Ang duga sa paras sa Santa Sina, mong simbolo sa dugo ni Jesus dito sa cross. Ang buhat ni Jesus wala magsugod sa New Testament. Kundili, nagalangkob kini sa Old Testament. Ang Santa Sina, nagabugko sa kasaysayan sa plano sa kaluwasan. Ang tinapay o ang dugo sa paras, mao ang pinakamubo nga sumada sa kasaysayan sa planos kaluwasan. A short summary of the plan of salvation. Simbolo lang tuod kini. Apan, mao kini ang pinakatinaw nga pagsaysay sa planos kaluwasan sa daw dili matuohan nga buhat sa Dios alang kanato. Ang Santa Sina dili lamang nagatudlo kanato sa kamatayon ni Kristo. Apan nagatudlo sa kini sa iyang pagbalik. Ang Santa Sina dili lamang handumanan sa kamatayon ni Hesus. Apan ang Santa Sina nagatudlo sa pagbalik ni Kristo. Kung walay kamatayon, walay kahulugan. Unsay pulos sa unang pag-anhi ni Kristo kung walay ikaduhang pag-anhi. Kaya ang iyang ikaduhang pag-anhi mao na ang pagbanhaw sa mga taong nangamatay diha ni Kristo. Unang Tesalonica 4:16, unang Korinto 15:12 paingon sa 18.
Ang unang pag-anhi ni Kristo, sumpay kini sa iyang ikaduha na pag-anhi. Apan ako magaingon kaninyo, matud pa ni Kristo, sa panahon sa Santa Cena, dili na ako mo inom nining duga sa prutas, gikan karon hangtod ni anang adlaw nga ako magainom sa bag-o, kauban kaninyo sa ginharian sa Amahan. Matthew 26:29. Dili mahimong bulago nato ang unang pag-anhi ni Kristo ug ang iyang ikaduhang pag-anhi. Ang una, nakakaplag og katumanan lamang diha sa iyang ikaduha nga pagbalik. Sa atong balikon, ang bag-ong pakigsaad, dili bag-o ang elemento, dili bago ang saad, kung dili bago ang paagi sa pagsaad. Bag-o ang nag-ratify, bag-o ang nagsilyo. Kaniadto ang saad gisilyuhan sa dugo sa mananap. Karon, ang bag-o nga saad, nga maorang sa ara, nga ang grasya maorang kaluwasan sa tao, gisilyuhan, pinaagi na gyud sa dugo ni Hesus. Busa ang Santa Cena, mauni ang mubo nga paghulagway sa katumanan sa pagsilyo sa bag-o nga pakigsaad. Moritas panapos. Unsa ba gyud gi-emphasize ning atong lesson karon? Ang gi-emphasize mo, ang gugma sa Dios nga ang mga tao maluwas, makita nato nining atong leksyon karon. Ang pakigsaad sa Dios walay kapakyasan. Apan anaa sa gisaaran nga mga katawhan ang kapakyasan. Ang pakigsaad sa Dios usara. Unsa man nga saad? Nga ang pagluwas sa tao gikan sa pagkamasalaypon. Nga ang pagkamatinumanon sa sugo sa Dios mao lamang ang iyang balos nini. Kung kapakyasan ang hisgutan, ang Diyos nga maong nagsaad, dili mapakyas. Apan ang tao nga gisaaran, adunay obligasyon nga maong pagtuman sa sugo sa Diyos, nga siya adunay panahon nga mapakyas. Kanunay napakyas ang gisaaran, nga misado sab sa kasabutan nga mutuman sila sa kasuguan. Apan bisan panana ang Diyos, wala gayud muundang sa paagi sa pagluwas kaliwatan. Mauni ang unod sa atong leksyon. Nga bisag mapakyas ang atong saad, ang Diyos di gyud mapakyas. Magapadayon siya siyang saad. Maura nga pakigsaad og covenant, apang giusab ang pagtanyag sa tao, sumala sa higayon o kahimtang. In other words, there is only one covenant, but it was repeatedly offered to mankind in different ways. Moritas practical application. Sa atong panahon karon, maura gihapon ang kahimtang taliwala kanato og sa atong Dios. Sige lang gihapon kita og kapakyas sa pagsunod sa mga kondisyon sa atong gisaad ngadto sa Dios. Kaya ang Dios nagingon, kung nahigugma kamo kanako, bantayin ninyo ang akong mga sugo. Mo ni ang atong obligasyon sa saad. Mo ni ang atong obligasyon sa ang pagtuman sa iyang kasuguan. Apan makasusubo ng atong pag-alagad sama sa mga Hudiyo, off and on. Maura gihapon ang nahitabo sa unang panahon. Ang atong pag-alagad karon ginatawag sa radio og weather lang. Mao kini ang atong problema nga giatubang. Weather lang ang atong pag-alagad. Pag-alagad nga nagidepende sa panahon. Pag-alagad nga nagidepende sa kahimtang. Pag-alagad nga nagadepende kinsa ang kauban sa trabaho. Pag-alagad nga nagidepende kung duol ba o layo kita sa simbahan. Pag-alagad nga nagadepende kung dili kita mabikil sa mga kaigsuunan
sa sulod sa simbahan. Mga kaigsunan, unsay kalahiyaan nato sa mga Hudiyo nga ang ilang pag-alagad off and on, weather lang. Mumao gihapon ang atong kahimtang karon. Weather lang ang atong pag-alagad. Apan ang akong pangalyupog hangyo sa matag usa. Unta ang atong pagtuo. Ang weather lang pulihan nato sa weatherproof na pag-alagad. Unsa man ang weatherproof na pag-alagad? Kada nga pag-alagad gitawag kada natong rain or shine. Makita kina nato sa 2 Corinthians chapter 4 verses 8 and 9. Kita gisamok sa tanang bahin apan wala mabalaka. Gilibog kita apan wala mawad-i og paglaom. Gilutos apan wala pasagdi. Gidaog-daog apan wala malaglag. Kini mo'y weatherproof na pag-alagad, mga kaigsunan. Maligid, matumba, maigo sa mga unos sa atong pagkinabuhi. Mula hutay kita, padayon lang, hapit ang kadaugan sa pagbalik sa atong Ginoo. See you next week. God bless you all. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano sa S&S Media Ministry, Kansang Buhatan, Anias Cagayan de Oro City. Magaingon ang panalangin, mahana kaninyo magalukop sa tibok nga kalibutan.